kang gipasalamatan ni ining taknaa ug among gi-acknowledge ang imong presensya nga magauban ka namo ni ining among pagahisgutan karon. Uban pod namo ang mga naminaw ug uban pod ang mga binilanggo. Kining tanan Ginoo amo kang gipasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, puhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa mga pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Maayong gabi mga tigpaminaw namo sa kahanginan. Maayong gabi Sister Glenda. May gabi Easter Nining ato sa i-greet ang ato ang suking tigpaminaw sa Compostela, Bakatan family, ang sa Banawa Sister Alma Alcaraz ug diha sa Tabunok si Roy Silva. Maayong gabi Sister Conching. May gabi Easter Nining. Nya ako karon aron magtawag sa mga taga Toledo nga diin kanunay yung namati sa programang simbahan sulod sa bilangguan labi na sa taga Danau ug sa Bohol ug ang tanan nga naglihok sa bilangguan person apostolate all over the Philippines. Maayong gabi kanatong tanan. Ato sang igreet nanay na ang kay igreet. Akong i-greet ang tanang mga pastoral sa mga Piniriso. Wow. May gabi usab sa among mga kaubanan sa Prison Apostolate sa Daan Bantayan. Ngadto sa Bugo, no? Sister Glenda, Sister Kunching o Sister Nanay. Mapasalamaton deta may gabi sa ato sa kay jail officer, jail warden labi na kay Chief Inspector Renan Turion sa Bugo Jail nga gaan kaayo kasing-kasing nga misugot sa atong mga hangyo no nga ang atong mga bag-ong na-elect nga mga pastoral team headed by si Ferino Tabay nga nakahimo sila religious activity inside the jail bisan wala ang kapa no nanatay na establish dito nga mga pastoral group nya gitagaan pag yun taog kanang taas-taas nga higayon kay kasagaran gud ang ihatag sa mga jail officer nato kay 2 ka oras og 1 lang ka oras. So ang ato ang mga kapa volunteer dito pwede sila og 3 ka oras unya. Gitagaan pag yung kahigayonan nga makahimo ra sila og sila ra ang ato ang mga kapa member didto. So mapasalamaton kay mi ana sir nga imo ming gitagaan og kahigayunan no ang kapa unya nga maka-facilitate nya makahimo sila og mga religious activity. Ato sang igreet Sister Glenda, Sister Nanay, si Sister Consing, ang atong mga tigpaminaw no, si Sister In diha sa Barrio Luz, Sister In namati ka, maayong gabi. Unya ang akong kaubanan sa mga sa evangelization no, si Sister Bibi, Ma'am Bibi, maayong gabi. Maayong gabi is Sister Ginilyn, maayong gabi. Sus nagsige gyud ni siya text nato. Unya mga igsoon do na gid ay kitay bisita karon nga si Sister Nanay Vicky De Leon nga do na siya ikahatag nato nga mga testimony karon agig kasaysayan o kasinatian sa iyang kinabuhi sa sulod sa 30 kapin katuig sa iyang pagserbisyo isip usa ka apostolado sa Piniriso nya siya gyud ang gipadala sa Ginoo nato karon nga makasaysay no kanigong pagpangalagad sulod sa bilangguan sa taas kaayo nga panahon dili gyud ni siya ingon nga sayon mga igsuon. So salamat kaayo nga gipaunlakan ni Nanay ang atong imbitasyon nga makaabot siya ngari nga makahatag siya inspirasyon namo og ninyo pod. Si Nanay puti na yung taon og buhok pero naningkamot yung moadto dito sa jail. Sa jail. Asa gani ka Nanay nga jail? Sa una pag yun akong dito sa BBRC sa City Jail.
Sa BBRC sa Oo, Lahog. BBRC. Wala ka na-assign diri sa MJ Cuenco, nanay? Mag-atuan ra. Magantuan ra. kay- So, unsa man tong mga tuiga ka, nay? Basta kay 1987, nagkuha naman yun ko, nagsugod naman ko 1987. 1987? Sus, duha pa, napaman ko si kanya college ko, ana. So, salamat yun na gitagaan kag taas nga kinabuhi, no? Amen. So, Amen. nay, wala kay i-grade sa imong pamilya? Karon Akong kanang great akong mga apo nga nag-eskwela si Joshua ug si Miguel ug si Jonathan. Minaw ron sila. naminaw sila karon. Oo, sila minaw na Ako sang i-greet akong anak din ha nga nag-record yun na siya permino sa toa nagsubaybay. Sister daughter Joy, maayong gabi si Joy Montives akong greet din ha no karon na busy ra ba na sila karon. So nay salamat jud kaayo nay nga mapasalamatan jud ming tanan. So sister sani Conching napakay kasulti karon. Oo, ang ikasulti una sa tanan. Ang tanang namati ni ining programa. Malipayon gud silang na nakadungog ani kay di lang kuno party sa mga binilanggo. Kundi party usab sa kinaiya sa mga tao nga naa sa gawa sa bilangguan. Na-touch gud sila pag-ayo ni ining programa. So salamat kaayo no. Salamat kay mga igsuon nga kamo nagauban gyud mo namo kauban niya. Kami sad malipayon sad kaayo mi nga naasad mo nga ang inyong pagpamati usa ka pagsuporta namo isip mga kapa volunteer nga mapadayunon nga muhatag sa among kinabuhi ngadto sa Ginoo o ngadto sa mga binilanggo nya. Salamat kaayo nga kana pud untang inyuha karon nga pagpamati maka-impart po na sa atua kung mutawag mo, mo share mo, doon na mo yung mga kasinatian nga sa pag-alagad ninyo sa bilangguan sa unang panahon, pwede mo mutawag text on call hotline 0926-711-6773. Akong Usbon, text and call hotline 0926-711-6773. Nya, kung doon na mo landline, tawag lang kamo sa 253-8846 or 415-9323. O live ta karon streaming ang atong DYRF dusikin si web.webly.com. So mga igsuon naapa mo din ha nya. Salamat yun no. Ayaw gyud mo pagbiya. So Sister Glenda, sa may imong Sister Nanay. Sister Nanay, ang naghisgot man gud mi tong mga nilabay nga panahon kung namati ka dito sa imong radio, imong panimalay sa imong radio. Naghisgot mi sa pagsugod jud nato og kaning works of mercy, spiritual works of mercy. Unya karon nagsugod na nagpadayon ta sa ato ang topic, gahisgot ta atong 7 capital sin. So muna nga ako amo kang giimbita diri tungod kay nakita sad namo nga taas ka kaayo og kasinatian Sister Danay no? Yes. Taas ka kaayo sa tanan siguro nga mga kaubanan ninyo Sister Glenda, si Sister Nanay mo dugay-dugay na. Naasay daghang dugay na pero siya karon available man no niya mo na ako siyang giinvitar karon siya kay pwede man siya makaari ang uban na may gibuhat. Actually si nanay gid akong napilian karon kay dasig mo jud kay ni siya tanan ever since nga ni join ko sa kapa kani man siya akong kanang murag significant person ba sa in terms sa pagpangalagad kay sayo kay ni siya wag gyud ko hinumdum late ni rain or shine mag-undertime pa ni siya. Tinuod jud na siya Sister Glenda kay katong year 2004 kung naka-remember ka nay nagkauban ta sa BBRC pa na sa una karon si CJ naman na no. Nakauban namin ni nanay sa year 2004 no nya gikan ko adto sa Lapu-Lapu na assign niya sa panahon ni Father Joseph Alore. Na gyud ni siya si nanay, aktibo na gyud ni siya. Pagbalik na ko abot na ko sa sa missionary works niya nakabalik ko sa Kapa. Si nanay na lang gihapon. So muna nga
gahatag kag inspirasyon sa tibuok kapa family. Correct. Naghatag jud kag inspirasyon niya. Kana bitang madasigon, Dedicated. madasig sad ka ana Amen. pag-apil. Correct. No? Madasig sad ka ang imo bang kana bitong kita nga kanang murag mga ubos-ubos patag pangidaron kumpara ni nanay, mura ta bagasaka niya si nanay padulong sa ibabaw, mura tag maningkamot ta og kanang maningkamot ta Apas og niya. apa. Ningkamot ta sa panahon nga kaniganing nagkaedad na. Sige Naningkamot, gyapon, no? sige pa man gani. Kita pagkahaani. Maghatag og uwaw sa nato ba kung magleluya to. Tinuod yun na kanang kana bitaw Sister Glenda kaning atong tuhod usahay nga mukagar. Unya ang mga idara na wa mukagar. Sus, Ampak. Ako galing stir, bisag pagaw, padayon. Bisag way babag. Sa pag-alagad, ang sakit, ang mga kasakit, mga kalisdanan, dili babag sa pag-alagad. tinuod yun na, no? Tinuod yun na. Kasako na Nya, nga. matud gani ni Jeremiah ko, no? Kay, di ba, kung inyo nang basahon ang tibuok Jeremiah, si Jeremiah, inipaminaw niya sa Ginoo nga muna isulti, no? Inipaminaw niya sa ug unsay isulti jud na niya sa mga tao. Apan sa dihang musulti siya, masuko ang mga tao, even the king, di ba? Masuko. Karon si Jeremiah, niana na siya Ginoo. Dili na ko muwali, di na ko musangyaw. Apan ni ana siya, unsa ba kini? Nga sa panahon nga dili ko musangyaw ang akong kasing-kasing, kanabang nagdilaab. No, nagdilaab. Nagdilaab ang akong kasing-kasing. Nga kung dili ako makabuhat sa ipabuhat sa Dios kanako ang akong kasing-kasing daw kalayo. Sus mo nis nanay karon. na. Mo nis nanay karon. Magul kay kung di maka-apostol. Di gitawag yun sa Ginoo si nanay. Kay ang tao nga gitawag sa Ginoo, lahutay gayud. Correct. Pero kung ato-ato lang nga ni representa isip volunteer, mo abot ra ang adlaw nga maluya, mo abot ang spiritual dryness of life. Di makapadayon. So tinuod yun na mga igsuon nya hinaot unta kamo diha nga namati na mo karon. Madasig pud mo. Labi na gayud katong nangaluya sa ilang ministry. Di ba Sister Glenda, correct. no? Kanang duna bay mga panahon nga ang ato bitang focus dili nato ma-focus ngadto sa Ginoo. Nay mga kahigayunan nga ingon ana nay ma-focus nato ngadto sa tao. Sa panahon nga mo focus na kita ngadto sa tao, Tagag. malubat na ta. Nay no? Focus to Maluya God na ta. yun. Tinuod yun. Focus to God. Pero kung imong i-focus ang imong pananaw ngadto sa Ginoo, madasig jud ka. So mo po na mga igsuon. So text mo na mo sa inyong mga kadasig din ha sa inyong pagpangalagad. Sige. Nay, pwede bag imong i-share na ang imong mga kasinatian dito sa jail? So, sa 30 kapin katuig, Nay. So sa 30 ka tuig na akong pag-alagad sa Ginoo, kung wala ko'y pailob, kung dili ko makakasugakod kay dito sa sul sa prisuhan makita gini mo nga pertigyong baho ano niya daghan pa kay mga badlungon. Pero at least ako manggitan-aw gud ang Ginoo gud dili man ang tawo nga akong serbisyuhan ang Ginoo. Mo na nga bisan og maglagot ko sa akong mga kuan kay lipit-lipato naman ta ng mga piniriso gud. Tinuod yun na nay, tinuod. Lipato ra kita inon ka nga wala ko sinila sister. Ini pagkahuman di ay Dadani mo. dadan ako sinilas kay kuan man sa pare god kana sa Kristan. Palitan pag yun, katapos yung mahalon. Na karon pagkabot, sister, Ibalik. ang imong ipalit nga sinila, sister, gibaligya na. Amen. Yun na kayo ko, kalagod yun ako, pero tungod sa akong gugma sa Diyos, dili ko kakasuko ba? Akong taga-agsans. Wow. Ato sa ning basahon na ay nag-text nato diri na yun. No? Good evening, Terneng. Naminaw ko karon ninyo. Power kaayo. Salamat sa Ginoo, Sister Ninin eh. So salamat kay Sister Ninin nga naminaw ka namo diri karon, no? Tagadiin man na siya. Burag kaubanan ni nato. Ato ning kaubanan dili murag. Nini? Ninin, Sister Ninin. So wala ka na kuanay, wala ka na discourage. Wa jud ko ma-discourage kay nangano kana nga ang akong kanang tan-aw god ang Ginoo si Mama Mary. Wow. Okay. Naaman ta sa kanang Don Rosary every day gyud na 30 years kong nag Don Rosary niya ako mang gipaningkamutan nga ang virtue ni Mama Mary
kuan sad ko Angkon Ambit. Maka-inherit ka, no? ko. Maka-inherit ka sa... At mao na nga ang akong tawag sa mga piniriso bisan tulog mga badungon, sila sad mo tahod sad sila. Nanay ginang ilitawag nako. So, mautong salaan ay kay naghisgot mangutag 7 capital sins atong mga freebios niya. Nakita nato nga kanang di gyud nato kalikayan nga usahay ma-impatient ka no. Yeah. Kanang mga binilanggo ba nga usahay mamakak, kanang nagsige na tagbalik-balik, sige na taghatag og word of God, sige na ta nagantos ta didto nila. Unya pagkahiman-himan lipat-lipaton lang ta. Ganon, enter. Pero grabe ang pagpailob. Mo bitaw na nga nganong nakalahutay gyud tungod kay anaa gyud ang kanang pagpailob. Grasya. Oo, grasya. Grasya. Pero Sister Nining, kanang mga binilanggo nga mulipat-lipat, ang nagmadaugon sa ilang kasing-kasing ang yawa. Nga ang mga binilanggo, lain-lain man na og kasing-kasing na ang may binilanggo nga ang nagmadaugon sa iyang kasing-kasing ang Ginoo. Di ang ilas ang mga sinutian kinaiya maayo sad. Sigun sa duha ra magud ang nagdumala yawa or Ginoo. Katong nilipat-lipat nay, mao to ang iyang kasing-kasing yawa ang naghari nay. Oh. Pero Pero nausab ya siya. Pag-abot sa panahon. Pag-abot sa panahon, nausab siya kay nangano pagday na niyang larga sa kanang munti. Nangay sa nako brown scapular niya ingon day say ampo jud ko nay kay di nagyo ko mo kanay. Pasaylo lang gyud ko nga nakabuhat ko adto sa una kay naginahanglan. dunay realization. Kay kung niundang pa kaadto nay kay naglagot ka kanabang ang imo bang hatred no na nagpatigbabaw kung niundang pa kaadto so burag kuli siguro kuli siya nga Kaamgo. makaamgo no nga na sani na abot sa yang hunahuna nga kanang natakdan ba ang grasya nakapanakod ang grasya so nakapabag-o sa iyang mga panghuna-huna. Okay, naaman sa sila dito'y kanang kuan, sinakulo kada Martes sa amo man Diyos ang tambugan. Tumo na nga, siguro, nahinay-hinay gito sa siya. Dugay-dugay na to siya, si Kano. Dugay-dugay na to. Kano. Gikan pa to siya sa BBRC. Sa daan nga BBRC. Pero kay buwa ka, Sister Nining, one time before siya gida sa munti nakahilak, may ato niya, testimony man siya ato bahin sa Mother's Day ba. Ni tungtong gid siya sa kanang altar ba niya, ana siya nga, kamo inyo kung katawan nga na ako diri balik ko diri how many times ako na preso diri kabaw mo ganahan mo ko mapreso kay kung di ko mapreso na ako sa gawas wa mo koy bay kapuy-an anara ko sa kasada matug nya wa koy kakan-an may diri kay na ako'y kapuy-an na ako'y kakan-an makakaon siya insakto ka katulusos ka adlaw mo na yang giingon niya pangutanan niya sa mga inmates nga didto yang giingnan nga kamo naaman may pamilya ngano sige magbalik-balik diri. Ako may angay mo ari diri kay wa mo koy pamilya. Wa siya kaila sa iyong bang parente kay anak ram siya sa pinangkan. Namatay naman ang lola nga nagatiman niya. So shocking kay so di gid ta kahukom sa tao nga dahil lain mag-istorya. Yes, dili gyud ta makahukom Sister Glenda kay bura ba ni siya og kanang saging Sister Glenda no nga ang saging gibutlig aw kanang sa gawas bitaw hugaw wala itom-itom daghag itom-itom pero tan-awa gud kung imo na siyang panitan Bitaw. kung imo na Puti. siyang panitan puti na siya tamis. tamis di ay so muna nga makita nimo nay didto masinati bisan ako Sister Consing Sister Nanay og Sister Glenda nga bisan unsa kadautan ning tawhana bisag unsa kadaghan ang nahimo nga sa laod makita ba yan nimo sa kidagayon sa imong pag counsel niya bitaw kanang pagpaminaw nimo sa iya makita nimo nga aduna gyoy maayo sa sulod sa iyang kasing-kasing. Amen. Kung Amen. hatagan siya og kahigayunan bitaw nya uban sa atong mga pag-ampo as ang mga usani kanang mga sulugoon sa Dios nya uban sa atong mga pag-ampo aduna gayoy kausaban nga mahitabo. Amen. So mo pud nay nahimo gyud nato nga kadasig nato nga mga kapa volunteers kay kini manggong pagbalik-balik kung siguro makaingon ta kung wala bay burag wala bay nahitabo dito sige tagbalik-balik siguro dili gid ta mo balik. No? Amen. Dili. Pero sister, ang nakapadasig nako nga mo balik-balik sa bilangguan
Kay ang akong kasing-kasing mubatig kaluoy sa mga tao nga nalayo sa Dios. Kay nanguta naman ko nila kinsay pinakamakaluluoy nga tao sa kalibutan. Tubag sila ang gigutom, sister ko dili. Bisan siya gigutom kung naa siya sa grasya sa Dios, dili na siya makaluluoy. Ang makaluluoy katong walay Ginos kinabuhi. Mo hinungdan ng giingon ni nanay nga ang uban nagbalik-balik, Sister Glinda, kay nabiktima na sa yawa, kay matupo ni Santa Angela Merisi. Hinumdumi nga ang yawa dili matulog, apan nangita sa kalaglagan sa atong kalag sa makalibong paagi. Mao nang nabiktima gyud sila sa yawa, bisan na bag-o nagkinabuhi, mabalik na sad sa dating ugali tungod sa yawa nga naa kanunay nagtintal. Ug manghinaot ko nga atong makita ang Ginoo nga kapila tintala sa yawa ang Ginoo, wala matintal tungod kay ang Ginoo prayerful kanunay gaampo. Ug kitang mga tawo mahisama ni Kristo nga sigig ampo kada adlaw kada kadlawon, malikay gyud ta sa tentasyon ug ilad o lingla sa yawa. Amen, sister. Amen. Tinuod bitaw na niya. Kanang si Jesus tinuod diha sa Mateo 4:4 sa katulo ka higayon gitintal siya. Siya ra man jud ang mawa na unsa ni wala na tintal. So mo bitaw na nga siya gyud ang modelo sa tanan nga sa panahon sa atong mga temptasyon. Nganong madala man ta sa temptasyon tunod kay ang atong unsa ni kaning ang atong flesh naaman ang sala unya mo kuraybans man. Pero mo na tama nang giingon nimo Sister Conchi nga importante gid kaayo ang kanang pagkamainang puon unya kanang giingon diha sa Biblia nga likay, no? Aun mga igsuon sus pagkadali sa atong panahon mo ato sang paminaw ning hamubo nga pahanumdum una kita mo balik. Ang simbahan sulod sa bilangguan. Ang atong tak na igsuon alas 8:35. Ug karon at mo padayon kita nga sa ato karon nga bisita kung giunsa niya pagpractice kaning mga maayong buhat nga gitudlo sa Ginoo, gihatag sa Ginoo kanato sa diha pa kita sa diha sa atong pagbunyag. So karon nanay na giunsa man nimo pagpractice ug unsa man ning mga maayong buhat kining mga virtue nga atong gihisgutan ngadto sa unahan sa milabay nga mga semana nga imo karon nga na-practice ngadto sa sulod sa bilangguan. Ako nga gi-practice mao gyud nang pagpaubos o pagsabot gyud sa akong mga kaigsuonan dito. Niya sa unsa man nga mga pamaagi nanay? Daghan. Ang imong mga kasinatian dito sa sulod. Kasi ako jud nagian dito sa una kana nga daghan man kay mangayog mga kay maluoy manggod ka. Kay way higdanan. Nagtrabaho ko sa kantin diha sa San Carlos. Mangayo ko og kanang kuan karton. Ako na doon pa doon sa bilangguan, akong ihatag nila ka maluoy man ko. Sustaw nay. Nahimo na hinuong kang ikaw mo'y basurera? Tungod sa akong gugma sa Ginoo. Yes. Kay kung wala pa ko mahigugma sa Ginoo, dili na ako Di ka magpakauaw dili ko hinato? mapakauaw. Mga sobra nga pagkaon akong pangayoon para ihatag na ko sa mga binilanggo. Ngadto. Nya mo inisad og kanang namin kalihukan nga do sa PBRC nga importante kayo mo kuan jud ko mo under time jud ko. Bitaw. Sa asa di ay ka nagtrabaho sa una nanay? Sa Styler Food Service sa San Carlos. So imo gyud ning burag do na kay mga panahon nga imo yung gi-give up Oo. kay para lang gyud ka nga mag-apostolate. Apostolate jud ko niya mosabot man sa sila si Father nga atong amo ang kuan kana bitang labaw bitaw. Basta mo naaga ni ko importante gyud nga lakton nga binalog gyud sa mga binilanggo nga naa na gyud na focus nga maguol man ko di ko gyud makaadto dito kay na ang akong gugma sa Ginoo murag nako ana gyud bitaw nga Mura ba og nakatahi na. nakatahi na. Nakatahi na. Nakaangkla. Kana bitaw maguol bitaw ko kundi ko ka. Giunsa man nimo ni pagbalanse sa imuhang Oras. pamilya nay nga akong pamati murag wa man kay banan wa na kay bana. Wa nay bana. 1993
biyuda naman ko. Oh, nya kanang naapaintawon kay gipangbuhi imong mga apo nya. Nahantod karon naagihapon ako mga apo. Pero at least ako nagserbisyo man ko sa prison, nagserbisyo sa akong pamilya. Di gid ako kalimtan akong pamilya. Balance. Balance ba kay kung magserbisyo ganita, ato jud nang i-balance sa pamilya, sa Okay, mga lay manggod ta. Oh, Wala nga. Alam ko nito, grabe kayo kay kana bitong maluoy man ko sa mga piniriso. Labi na koy kanay sa pagkaon kan dukot. Kanang dukot ba? Kanang dukot. Ilan man ang ano? Ilan na yung taong mag-ilog yung taong sila ng dukot. Taon sa no. Mo na nga magdamit sa akong sweldo naka-share pag ko sa mga preso kay na may higayon nga magpuli-puli mi Sister Nina og palit og pan ihatag na mo nila karong kuana ako aron kuana ako ray magkuan sa sinakulo ngadto Martes man ang sinakulo magdadyo ko ang pagkaon kay maminaw sila sa pulong sa Dios gutom ang tiyan dili man na makuan Dili ka concentrate. di ka concentrate. Bisag kinsa, bisag ikaw Sister Glenda no. Di jud ta ka concentrate. Mao pod ang piniriso. So mo bitaw na siya nga kining ato ang pagpanerbisyo diya sulod sa bilangguan. Kani yung treatise na nahatag jud sa nahatag sa kana jud siya kay Time, talent, treasure. ang uban naman gyud mga dili jud makalahutay labi na kaning mga binilanggo nga magsigilag pangayo. Nagyoy mga kahigayonan muna nga ang tanan nga murag ang mga virtue nay nga dili lang ang humility kana pang pagka-generous no Oy. Ang na pagkamanggihatagon yes pagka sa manggihatagon time, talent, and treasure. na-apply sad nimo nay ma-apply ginato kay ni adto ta didto tugma sa gugma sa Ginoo. wow no mao gyud na tinuod jud Naman na siya team song at tos BBR si Sister Nining. Ang mga priso basta musod na ganyan siya dito. Lawas o kalag. Mama na pirmi ang kantahon. katong Lawas lawas ug ug kalag Tugyan ko kanimo ang Ako dyan yung favorite Wow, song hinduta, na no? mga priso ang ganyan siya. Hala na si Sister Nanay lawas o kalag. so compose gyud na siya nay Di tinuod man jud na nga Hilak na makahilak siya, man jud ko kanta anang na siya, kantaha ana. kay nagserbisyo ko sa Ginoo nga akong lawas ug kalag ako yung gipahinugod niya. Dili man sa kuan kay Kana pong pagkamanggihatagon isgutan ba, sister? Dili man lang sa manggihatagon dito sa bilangguan kay nahitabo man ini in reality sa among kinabuhi. Dunay na bilanggo nga siya ray kuan. Siya ra ang kanang nangita yang asawa may pangita 5 ka anak bagong anak. Naluoy jud mi ni anak di among gibisitahan. Sus tinuod wa jud gipangaon ang pamilya. Mao to nga nagdagyud mi kapa volunteers ngadto sa pamilya, mga sudan, mga bugas. Mo na akong giingon nga ang atong pag-alaga dili lang sa nabilanggo, kun dili nga to sa ilang pamilya nga nabilanggo usab. Wala sa sud sa selda, pero nabilanggo sa ilang kaugalingon pud nga mga kawadon ug kasalanan. Kay na may mga pagdumot grabe. Ini adto na mo bisita sa pamilya, may mga sila sister. Grabe na gyud na mong kasukuan ng among anak dia kay wa gyud na siya hinungdan muto amo na sang sangyawan di ang resulta magkauli ang ilang maayong relasyon. Amen. so dili lang dito sa sulod sa prisohan kundi apil na gyud na siya kay kung mo focus lang gud ta sa bilangguan doon naman po yung mga panginahanglan ang tao nga naa sa gawas nga nabilanggo sad no dili lang sa rihas pero sa daghang mga kanang sa mga pagbati no kay isa gyud na siya nabilanggo pero burag naamang gyud tay mga pagkabilanggo ana Sister Glenda oy no nya makakita lang ta ana sa pagbadbad sa Ginoo sa panahon nga kanang reflect ta sa Ginoo di ba so karon munang nakaingon ko nimo Sister Nanay nga dili lang ang imuhang humility ang na-practice nimo didto sa ang pagkamapaubsanon ang na-practice nimo didto sa sulod sa bilangguan naapod ang pagkamanggihatagon nya ang imuha pong kaluoy no ang kanang kaluoy sus burag na perfect manis nimo inahan no burag na perfect na nimo nya kana yung pagsakripisyo
no kanang atong pagsakripisyo isa sa na siya ka maayong buhat ang pagsakripisyo. So sa taas kayo nga panahon sa 30 ka tuig kapin. Sus, imagine ng 30 ka tuig kapin burag daghan ang makakaigkulata ana nga naagian. Nangapangag na lang. Nangapangag na lang ko nabuti akong akong buhok. Pero wala gyud ka mausab nay ang imong kagwapa nagpabilin gihapon. Praise the Lord. Praise the Lord gyud. No? So mao gyud na siya mga igsuon nga kanang matod pa sa Mateo 5:16 ni ana siya nga busa ipadan-a gayud ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong mga buhat. Amen. Amen. Og magdayeg sila sa inyong amahan nga atoa sa langit. Mabito na atong Oh, team song, yes. sister. Kung ang Ginoo ani anato sister kon ang Ginoo ba niya sa atong kasing-kasing kita mamahimong asin sa katawhan ug kahayag sa kalibutan. Amen. So nindota ana sister unsa na no? Sister Consing nga mahimo tang kahayag ngadto sa uban dili ta maghatag og kangit-ngit. Nagtag dili na mawad ang kaparat unta. Kay Bitaw. mawad ang kaparat perting paita May na lang ilapay og tunob-tunuban. May pagtunog-tunoban. Salam tay lami ana. Pero Di na pang timpla. mabitaw na nga ako gyud permi kanunay Sister Glenda, Sister Consing, Sister Nanay kana gyud permi gyud ako nahisgutan kanang pagkonektar kanunay sa Ginoo. Amen. Amen. Kay kung dili na gyud ta makakonektar kanunay sa Ginoo baka nang mahimo na ta kanang daghang kayo taog ka nang magimbuhaton nga nagtuo ta nga nangalagad patas Ginoo pero wa na di ay. Sus, Manay kuyaw, sister. no? Kuya tinuod jud na siya. Munang seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Wala to permi na to Favorite kantahan. man na ko nga verse, Yes, sister. Ay. tinuod jud na. Pero sister kini atong kinabuhi na man jay vitamins ang lawas. Naay vitamin sa kalag para makonek sa Ginoo. Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E. Ang vitamin A, Paim na ko adoration. ana sister sabi. Sige. Okay. Mamati to mga igsoon. Ang vitamin ano yung vitamin A, niya? adoration. Yes. Pakigsulti sa Ginoo diha sa Blessed Sacrament kay buhi gud siya namati nato. Ang vitamin B, Bible. Silbi everyday bisag 15 minutes lang. Kay ang gihatag sa Ginoo nato 24 hours a day. Nya read the Bible 15 minutes lang kay ang Bible BIBLE best insurance before leaving earth. Unya ang vitamin C, confession. Natural, kada adlaw makasala ang pinakabuutang tao sa tibuok kalibutan makapito. Mao na ang vitamin C, confession mo kumpisal gyud ta. Ang vitamin D, devotion. Kana gyud atong pag-devotion, grabe gyud 100%. Unya ang vitamin E, Eucharist. Wow! Ang lawas ug dugo ni Kristo atong gikaon. Mao na siya vitamin sa kalag. Amen. Inomdom lang ko sa gi-explain ni Father Obod sa Eucharist ba no? Katubang misa bater nga iyang gi-simplify ba niya gi-explain sa tuwa nga di sa santos nga misa gipaila-ila si Kristo, gihalad si Kristo, giihaw si Kristo, gipakaon si Kristo, gipabawon pagyud si Kristo. Monay mga kanang mga pangindahay sa mga kalas purgatorio ba nga kasayon ra man unta malangit no? Yang ano naama mi dire tungod kay wa man naka wa intay simba-simba hana ra ba ko simba-simba. Parihar ko na siya sister Wait, kanang sabi di ba niyo. kung mag-examine ta nya mabalaw tag mapasel ka ta unsa nga itong answer unsa itong answer pero tan-awa kung gipas na nimo nya nisulti ng maestra nga mo ni tubag siya, sus sayang nga kabalom day ko adto pero wa man ako na answer. Kaya ba man ta sayo na kaya pagka matutag langit na sacraments gibilin sa simbahan pero sa tang i-take for granted. Mutanaw sa mga Pinoy sister name sayo na ra nato ibaylo ang Ginoo, ibaylo nato labhanan, ibaylo mga buhatonon yang misa diha. Murag wa lang gipakialam ba. Mao jud na mo na hitabo sad sa atong katilingban ba sister nining ba nga. Pero kailang priority wala na dili na misa murag less priority manimba anha na sa kanang kan access ra gyud nga para iguman lang simba mong laag ana bitaw rag usa ba ni oy di man gyud priority ang simba
Ya mo na pinakakuyaw gud nga angay yung madungog sa mga tao karon na minaw nga kaw bisag dili mo mga volunteer sa jail at least man lang diya sa inyong mga silinganan tabang in taon taog sangyaw nga ang kana misa importante jud kay na nato no ang sa may Ginoo ang mukha sa kong unod minom sa kong dugo makabato ng kinabuhing dayon ako magpuyo di kani og diri kanako nya kasimpol niya naaras sa misa niya di pa gyud mo-avail ang mga tao. Tinuod yun. Nalalas TV mo simba mura pag masakiton. Unya nagsulti pa jud siya nga ang pulong gamhanan nya nganong wala ni mahimo sa tong kinabuhi nga daw walay gahom tungod kay muna among giingon nga nagbura lang taog nag-take for granted. Take for granted yun, Yes. tinuod. Mga misa ato lang baliwala mura lang way value para nato ba. Doon nabitay usa ka istorya, sister. Usa ka batan-ong lalaki nangutana ni St. Pio Petrelsina. St. Pio, please advise me what must I do. Nitubag si St. Pio, save your soul. Save your soul. Sa atong pa, pinaka-importante ang atong kalag nga atong pakanon og mga vitamins. Wow. Speaking of Padre Pio, fiesta ba ron sa Pardo ha, Padre Pio. Karon jak adlaw Kugon Pardo. Fiesta ron niya didto. Wa sila nidungan sa amo sa September 23. Nya karon sang adlaw mao sa droy naay murag simultaneous nga prayer pasalamat ba dito sa Italy bitaw sa kanang gikanan gyud ni Padre Pio. Pasalamat nga naay devotion ni Padre Pio. Nya moampo pod og kanang more pagyud nga mga prayer groups nga mahimo nga daghang prayer groups pasalamat tungod tungod ni Padre Pio. Daghan kasi natabang mao man na iya saving souls. Save souls. Babitang pasalamat sa ko sister nga naka-appeal pag ko ana nga devotion ni Santo Padre Pio ba kay naman may nagpuyo sa San Pio Village. So nakaingon jud mi saving souls sad niya to anay kay nata nagsangyan sa prisuhan at the same time og nay mga patay kami man sad nga di sa Patay og buhi lawas og kalag lagi. Exactly. Seven spiritual works of mercy. Prayer for the living and the dead. Kada mga sa tani ay nakasabot na natidlom-tidlom ang atong devotion biya nang kanang pagajik Yes. patay kay 90s biya na ingon bitos Padre Lucas Iglinda ayaw jud hunong ang pangajik patay kay devotion biya na nya mo ni pinaka the best nga devotion nga imong mahimo kay they cannot help themselves na kada mga patay bo na sila mahimo nagagad lang sila sa church militan kita nya ugay mo devotion ana pa kaluya nya karon diminishing na rawang mananabtan kay ang mga tiguang nga matay naman wala may musunod. Tinuod jud na siya no muna nga pamisa na na siya okay man na pero namo sa binagod nga sa pagampo sa misa inyo kami kahalaran way laing tambal Kristiyanos dinay kalisdan sa tubag listo jud sa tamos ginawa didto mga kalag kinahanglan jud ang prayers no luoy kay sila. Okay. Importante gyud kaayo. Napakaidugang isulti. Sa tinuod, sister, kini atong lawas. Mao gini makaangkon og kamatayon mahimong abog. Pero makita nato uy giayo og atiman. Limpyuhan, liguon, pakan og vitamins. Magpapaya ang so. kalag. Oh yes, wala na huna-huna ang kalag. Sa tinuod ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ayaw kahadluki ang mupatay sa inyong lawas. Kahadluki ang mupatay sa inyong kalag. Yes. Amen. Tinuod jud na siya. Unya malingla, mahaylo manggod ta ni ining kalibutana. Yung muna nga muna ning kamot kitag ampo, no? Maning kamot jud ta nga makaampo. Pangayoon sa Ginoo Yes. nga machines. Sister Nanay napakaidugang Share. i-share karon sa atong mga tigpaminaw. Jutay na lang atong panahon. Ang ako gud nga kanang labi na gid to sila si Roger bitaw nakagawas naman kuno to. Nakagawas na si Roger. Tungod sa mga pag-ampo usad nato diri sa gawas nga bisan wala na kumikaadto sa didto pero sa City Jail pero permanente yung giampo namo sa matag gabi ang mga kanang piniriso. Yes. O tinuod yun na ang mga piniriso kada gabi kay na may rosary every day, every night, among ampo tanan nga mga piniriso sa tibuok kalibutan. Nya, pasalamat sad ko nga niasad ko karon diri nga naka-share sa ko gamay. Salamat jud kaayo Nanay kay nakatag yung kagkadasig sa matag usa namo nya sa atong mga kaubanan sa Kapa volunteer. Amen. So
Sa sunod pod nga mga higayon, mga igsuon, daghan pa ka itag mga bisita, nga ato niyang mga pangimbitahon, katong dunay daghang mga kasinatian niya. Hinaot unta nga, kamo padayon kyud mong mamati pod, padayon pod mo namo nga ikauban kay mahimo sad ming madasigon, no? Kung naa mo din ha mamati namo, nya mo text mo namo. Nag-text dayto si Sister no, naminaw ko ninyo, salamat sa Dios, gitagaan patag maayong panglawas tinuod yun sister in utang yun nato sa Ginoo kining tanan, kining maayong panglawas nganong nakasulti ta karon, no, nakaginhawa ta Sister Glenda, nakasmile gyud ta, nakapasalamat ta adlaw nga tanan sa atong kinabuhi tungod kay ang Dios naghatag yun nato ni ining tanan. So nya salamat yun sa Ginoo nga naamo din ha. Ug kinahanglan sa tanang naminaw karon, smile always. Wow. Smile, S-M-I-L-E. Pag kanunang smile, see miracles in life every day. Mo na, smile Kanang always. Sister Kunching, Happy Father's Day di ay for tomorrow, no? Yes. Yes. Oh, i-greet sa imong bana dito. Happy Father's Day ang akong pinakabuutang bana sa buong mundo, Roberto Mabanag, from Bian Unido, Bohol. Wow. Sa tanan nga mga tatay karon, nya katong mga walay tatay, adto na lang tas Ginoo mo hangad no. Tong mga walay tatay nya. Lagi. No, ikaw Sister Ako, wala Glenda. na ko'y tatay. Wow, ang imo dayong bago husband. lang. Akong husband, Happy Father's Day para ugma si Joe Navidad. Ikaw busy nay. Awa naman sa ko'y bana. So kamo karon nga wala nay mga unsa na, wala nay mga bana, wala nay mga tatay, pareha namo. Wala na No, tatay. namo ni nanay, no? Pero Ako, katulad ko, Yes? sister Nene, katang na yung mga papa bitaw. Mintras na pa may mga papa, please. Na inyong papa, I love you, niya, sorry. Anak, bitaw ka na. Bitaw, tinuod take yun na. time ba nga? Napa Tinuod sila ba- kay, karuwa na ko'y papa ning, daghan kay kong mga regrets ba nga. Loy, na ko ato as papa, na ko gaksa, na bitaw niya. tinuod Wala yun na, na siya Sister kay time. Glenda. Kaya wala na sila niya. Muna akong gihangyo ang tanan nga mga naminaw karon, labi na ito mga suki nga tigpaminawan. Mintras na pa inyong papa, ihatag yun ang tanan nga best nga para yun nila sa inyong papa kay mintras na apa sila kay kung wala na sila sayang magmahay na yun mo for the rest of your life. Hindi Bisan pa, bisan taga-agalipay inyong amahan. bisan pa bitaw Sister Glenda og kanang ang atong mga amahan dili maayo kaayo Oo, og tinuod. mga treatment nato ba. Yes. Pero atong huna-hunaon nga wala pud ta sa kalibutan Wa kung sila. wala sila. Utang yun na to atong Utang. kinabuhi sa atong Yes, papa. utang yun niya. Daghan kay itag mga blessing nga wa nato makita nga gitabunan bitaw sa kanang mga hatred nga tutungod sa mga amahan nga dili maayo ang pagpadako, pero kanang kung makita lang nato ang kaayo sa Ginoo nga iyang gihatag diri nato, makita pud nato nga ang atong amahan do na may pagkuwang, pero sobra-sobra ang gugma sa Ginoo, gihulipan niya ang gugma ang kakulangon sa amahan gihulipan sa Dios diri nato kung ato na siyang tan-awon. Pahimatngon pud sa mga anak nga nagdumot sa amahan, kay ang mga amahan, mga nalunang sa bisyo, hinumdumi kanunay nga ang inyong tan-awon sa inyong amahan, naasa na'y kaayo nga nabuhat ninyo. Ayaw tan-awa ang tanan nilang pagkadautan. Unya, kung kinsa katong nakaamahan nga irresponsable, tan-awa lang nga ang Ginoo naa sa inyong papa. Aron ma-feel ninyo ang love sa inyong mga amahan nga mga irresponsable. Amen. Wow, bitaw no. Unya, mga igsuon, gamay naman sad kaayo ning atong panahon, no? Pagkadali ra gyud sa atong panahon. Mobalik man gyud ta ani sa sunod natong higayon sa sunod Sabado. Unya, ako moingon ako si Sister Nining moingon kaninyo magbilin akog mga pulong diha kaninyo nga bisan kinsa nga modawat og mobuhat sa buluhaton nga Dios nun makaangkon og butang langit nun. Amen. Pag matuod sa Sirach 50:29, bisan kinsa ang mudawat niini sa kinasingkasing gayod, mahimo nga maalamon. Bisan kinsa nga magkinabuhi niini, mahimong may igong kabaskog alang sa bisan unsang higayon. Tungod kay maglakaw man siya diha sa kahayag sa atong Ginoo. Mga igsuon,
sa kajutay sa atong oras. Kami mapasalamato niining maong istasyon DYRF sa ngalan sa atong station manager, Father Bobby Ibi sa SBD, Assistant Manager Father Philmar Phil, ug atong kaubanan diri sa Master Control si Engineer Joseph Borla. Salamat og sa di pa ta mo ko nalimot ra ba ko pirmi junis la maminaw di sa Sambagdos Tia Flora Barena di ay ug sa Tia Rosing Quijano di sa Virama Avenue. Great day ko Ug ninyo. daghan kayong salamat Salamat. sa kanunay namati sa programang Simbahan Sulod sa Bilangguan. Amen. Daghang salamat. Okay, wala na kay Ang nag-live stream sa ning salamat sa si katong naghatag na to ani. okay. Si Sister Nining sa Canada ba to siya? Sa yes, sa Sa LA? LA oh. yes, si Nini. Nag-live stream oh. Yes, always Ning nila. salamat. Si Nini Cabras, no? So Nini, I miss you. I love you more and more. Naa sa LA karon. O Sister Nag-live Glenda. stream na siya pirmi. Yes, si Sister Glenda motapos sa ato ang pag-ampo, sa katapusang pag-ampo, Sister Glenda. Okay, sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amo lang itong Amahan. Salamat kay nining usa ka oras sa programa sa Diocese ang simbahan sulod sa Bilangguan. Salamat sa nagpasiugdan nining tanan. Ug salamat usab sa mga kaubanan. Sulod na sab nga higayon imo kaming panalanginan sa kanunay. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord. Inyong nabati ang tulumanon, ang simbahan, sulod sa bilangguan. Antod sa sunod higayon, daghang salamat. Radio Barsa!